Ay, mga to tas kumbirado. Tadi to dong, kumbira ta dong. Kumbira ta kay ngano. Dami kay kaon ron ganit sa birahan to. Way problema dong kay kadala kog plastic dong. Ako ko dong. Dagat ko dong. Sigurado ni panihapon ni. Sigurado dili po panghapon ito ron ikaw ganahan kang kaon mayo. Ha? Sa dili, ha? Dili pa ka. Ganahan dia ka sa ano ni. Kumbira na. Ikaw ko. Nakakaw daw. Diri mo tak diri mo to ano ang bunyag. Tana tadi. Mate timing ni ro gutom. Boss ano tong bunyag, boss? Ore, kay hapon. Imbitado ka? Dili man pero puyong ka lang bukod niya para maapit ko. Manigurado. Ako na. Ay pumala yan ako mo. Ano? Kani mo dong kay dako dong. Mari, ginagawa lang ang plain sari. Kun anak ikabungkat na mari oy. Gamay pa ito mahukat sa tulang ng dali lang ang plain sari okay. Mahulog na ko anak, mahulog ang lechon. Ah sige. Eh mari, tagabiri ni ka mari. Kami na ko. Paula da kaya siya kasi mga presentahan sa ha? Ay, sa bago sa mga. Ay, tao, hulog. Mas mo tao. Ay, wala ko yung busy na laptaan. Ay, panak sa laki. Ay, panak. Ikaw magpo ano di ano. Ay, naon ta. Naon ta mari. Sinani mga kumbira. Dugit na mga kumbira. Lahat yung kinikaw. Kuan pa yan mari, pagkano na mo diri mari ba? At expected din mari niya kana. Kapandol taong ko mari kay pagkabaho na mo. Naku rin. Hab-hab diri pertigalian mo mari nakapandol ko mari. Wa ko katarong kung tilay mari. Salamat din mo mari kanto. Sige, thank you kayo. Maria. Thank you kayo, Mari. Kanaon mari to mari kay marani. Dili kay minyo mabantayan mari. Isa mo lang may ganala plastic. Sige, magpanulod. Ay, boss, wala boss ay. Lumayan ko ba kay ano una mong gamit ng pinggan, plastic na mong gamit ko. Salan ko ng sawahan. Oh, gadalapot na Eh, pahalata ba ka? Lumayan na siya. Gusto pa ka palit yung limit pagkaon dire buang nga ning kumbira. Ay mari ganahan ko sa kumbira kay. Dugay tang pauli ron kay dagdag kay litso. Nya kay manili nang kani. Bibiitan. Ah, joy digital. Mia dari kau nih. Mia sini. Ganahan ako kumbira ba? Iya. Kumbira. Ay, kabuha lang mo. Hoy, madam, selamat kayo. Mara mi dito ron. Bungkat kayo, madam. Bungkat kay busog. Nahulog ang pan ara ba? Ano ka bungkat lang dyan, no? Busogan ako. Salamat kayo, ha? Naman di ba ya? Mare. Ah, mari ah. Ah, bungkat kayo. Ah, mari kunyakan no. Manino yung mali kuwan day. Wan, thank you. Salamat kayo, man. Hindi na sa kayo. Ulit kawas. Ulit sulit ka kurata. Dong, sana dong, ha? Tulit na dong, kay busog na dong. Ay, wan, thank you. Ay, man, asan kayo, masya? Magkakak na niyo, ha?